Hi mga Kuya Goy, welcome sa ating official YouTube channel, ang Kuya Goy 99 TV. Baka di pa kayo nakapag-subscribe, just click the subscription button at saka yung notification bell at saka yung all para updated kayo sa aming mga bagong videos na ipapalabas. At saka pag napatawa namin kayong mga Kuya Goy, bigyan nyo naman po kami ng isang like dyan mga Kuya Goy. Okay? Hi mga Kuya Goy, welcome sa ating panibagong challenge, ang luto challenge mga Kuya Goy. Since Holy Week ngayon mga Kuya Goy ha, ang ating challenge para sa araw na to ay binignit challenge ha. Magluto ta ng binignit mga Kuya Goy ha. Let the challenge begin. Mga Kuya Goy, magluto ta. Ay, mira di ay, may mira, wa mo ilabot. Ang sugangan. Ipasar. Ang kahoy. Hinay. Ititipay la. Dali ah. Maghaling ta. Wala pa tayo posporo. Ang posporo. Pagaling. Di ko kabalo. Unsa ba ka? Pagaling. Lupig bangan. Ako nang sindihan. Ang kaldero. Gago. Imutang. Kasi naglihok. Ay naglihok. Tarunga. O karon magsugo na tagluto. Wa may nisiga. Tarunga. O karon ang tuno. Buta na natong tuno. Ang sunod. Ang tubig. No. Di mao. Katong ilimnon nga tubig. O karon nabasami. Mag-ilis me. O karon nakailis na me. Akong kalo. Taklobe. O karon ang kamote. Ibo mo. Ang sunod, ang gabi. Katol man ang gabi, pero mas katol yung babae na ginadog. 14! Good! Ang gabi. Di, limaw. Ang gabi. Karon, huyabe. Og karon, ang sago og ladang. Sago lang. At ako, sapat na. Sana all. Asmati. Og karon ang luwag. Abre. Kutawa. Tama. Takluwi. Og karon sunod ang bugas.
Pas kasi! Og karon ato sang pabukalon. 1 minute, 37 seconds later. Og karon nagabinan mi pasang kahoy. Og karon ning bukal na ang saging. Di ni mao. Saging. What? Di gihapon ni mao. Atong saging. Bahalag saging, basta labing, pagkalable. Sana all. Og karon. Utangan na to, og ispiso nga tuno. Ang lubi. Di ni mao. Ang lubi. Og karon ang luwag. Tilawi. Abanga ang asukar. Pataka. Abri. Ibutang. Og karon atong tilawan. Init, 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 init. Wala ka na ilong. Init, init, init. Init. Init, tilawan, tilawan. Og karon naklubi. Og karon atong pabuton nga mubukal. A few moments later. Og karon abri umibukal na. Ning bukal na. Og karon atong tilawan kung tamis na. Ilawi, ilawi. Akura, akura. Akura kay latag laway. Og karon mga kuyagoy, kalami. Pwede na haunon. Mga na ta. Og karon pwede na haunon. Una kay mga ta. Binatan. Og karon mga na ta og binignit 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 sa tiyan mugunit sa lawot mo seret